variety to ni? Mayan. Mayan? Mayan nga madidito. Unsay diferensya ni Mayan og kini si native kanang Yes. the usual nga Madrid cacao kanang typical na to nga makita man siya. Oh, ang kuan sir, kalainan ani ayang salingsing. Usually ang solo raman katong native nato, katong usual nato diri. Oh. Pero kani siya ang iyang salingsing pagkabot sa tumo, mo salingsing na pud og daghan. Daghan Okay. kag makuha. Daghan tag makuha. Unya dali ra pud siya motubo siguro. Dali ra. Dali ra Mm. gid siya motubo. Mm. Mani ang nakaindot Ang distance wala ray 1 meter oh. wala. No? Oh, wala ra. Unya dili na kayo ka pwede ra i-interval ang Madrid cacao og tricantira, di ba? Oh, pwede. Oh. Pwede ra gyud. Mm. Pwede ra ka. And then ang advantage pod kung magpuste ka na yung coral nimo no. Di na ka mo gasto og puste. Di na. Very good. Pero iba lang na siya. Kuan sir. Kinaiya kay di pagtanom Op, ulo nimo ha? Pagtanom nimo di nimo siya tandog-tandog. Oh. Okay. Oh. Diyan na kamo tando kung buhi lagi kay siya. So dapat ibutang ni siya sa mga inani nga dili kayo Kaya hindi kayo matandog. matandog. Sa ayop. Kanina na sa mga pila ka bulan na ni sukad pagtanom. Sobra tuig na siguro. Na mga pandemic na ni. Okay, Kani pandemic time. makita man nimo sa kanang iyahang base niya no. Kasi ang punuan Siguro more or less 3 years. 3 years. Oh. Pero tag aso. Before na gino kay panahon sa linog na naman eh. Oh, March 4 years. na. katabang kayo na sa shade oh. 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 Yeah, feeding sa goats. Ganahan Kani sa- taas og crude protein kun. Oh. Kasi siya mo paano gatas pag-atas. Damat kayo. Oh, at least na kay pang sugod. Nay pangsugod. Ha, tawangan ta kag dala. Okay,